Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Shot ko ha. Alas City. Alas City. Wala may ticket. Suka eh. Ah, tawag na ko. Pantugra. Unsa ka nang mulsyo magkukuan pa ng mga artista? Dad, Unsa? May artista. tanawa akong kamot. Unsa ipasabot anang tres? Bogo ka man eh, Leonardo. Di alam mo eh. Sige katawa di aton. Wa di ka kasabot, sir. Kasabot oy. Katulo niya makuha si Bisa ko saon. Tigil ko makatog. Hinaot unta. Hinaot unta. Nahinanag kong maayo siya na. Oh. Salamat ka na si Yena sa mga maayong kamot. Salamat ni Sir Leon. Salamat sa iyang anak ni Jonas. Jonas! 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 Sa muka eh. Pasudla ko! Sud sabton. Oh, sir. Sir na importante ton. Oh. Lingkod dire Jonas. Sa muka yun eh. Katulgon ba kayo? Naatay istoryahan. Naatay sabutan. Lingkod. Unsa may ato istoryahan? Oh, milingkod ako. Nagbasad man lang ning. Unsa man na nagkadugo sa imong kama? Akong brief of t-shirt. Mangutana sa ka, nganong nagkadugo na. Gitrapo na ako sa dugo ni Ina. Nagkadugo si Ina. Natural man day ko nuna. Ingon stunton nga magkadugo si Ina kay first time pa nga nasudlan og lalaki. Paminaw gaya na ako, murag dunay nagisi niya. Askang nintutas akong paminaw eh. Dad, basta kay lamia lagi eh. Paminawa ko ninyong duha. Labi ka na, Jonas. Wa, pa ko may pao kung unsay gama karon ni Yena. Pero magsabot ang daan. Magsabot ang tulodaan. Kinahanglan magsabot ta. Time pa. Hello? Sir Leon? Si Greg ang nanawag. Sir? Maayong buntag diha, Sir Leon? Greg, mayong buntag sab nimo. Adto na mi, sir. Ay? Adto na mi. Adto na mo? Manglarga na mo? Alas 8 ba ko namularga ang barko nga amo sakyan para Manila. Niya, andan mga gani mi. Ablihan na ron ang selda aron manggawas mi.
Naglinya na gani ang mga gwardya nga muhatod na mo spear. Muana, mi, Greg. Ayaw na lang, sir. Muana, mi. Sir, Dado na mo. Paubano na mo si Hina, Greg. Bagat lang may sapir. ayaw na lang palihog, sir. Greg, Dili ko buot nga makakita siya na nako. unsay buot mong ipasabot? Sakitan ko, sir. Ug labaw strad. Sakitan na ako ganak. Greg, Ayaw na lang palihog, sir. unsa man, tawag ko na ko si Hina ron nga magkasulti mo. Di sab ko gusto, sir. Pasamot ka sakit ang dughan. Igo na, naibaw siya gahapon nga karon ko mobiga niya. Ug labaw sa tanan, igo na kay nako. Ug dako kalipay nako nga naa siya sa inyong maayong kamot. Salamat sa imong pagsalig na mo, Greg. Laumi, ang among gipasalig dihan nimo nga dili na mo pasagdan si Yena. Uspon ako, ipasalig na ko diyan nimo nga sa imong paggawas, sa imong pagbalik na mo, na agihapon sa mayong pagkabutang ug mayong kahimtang, unia sa maayo na mong pag-alima si Yena. Salamat, Sir Leon. Mahimo bang ikasulti si Jonas? Si Jonas? Oo, Greg. Oo, niya si Jonas. Makigsulti siya nimo. Ambil. Makigsulti si Manoy Greg nimo, Jonas. Hello? Manny Greg? Jonas, dong. Salamat kayo, ha? Ay, napagpasalamat, Manny Greg. Paninguha noon nga makagawas ka dayon. Kami ni bahala diri ni Hina. Maura ka tuyo na ko ni Budong. Salamat kayo. Yata ka na nang balik ni Daddy. Greg? Sir, pasalo nga nagka-istorbo ko ni mo. Uy! Huwag ka makaisturbo. Inoon, nag-uulmi nga magkalagyo ay ta. Pero maulagi. Pila raman ng 2 ka tuig, Greg. Dinikabtan og tuig basta magbinuotan ka dito. Sige, sir. Daghang salamat og hangtod sa sunod atong panagkita. Hangtod sa sunod atong panagkita ay, Greg. Ubanan ka ni Mama Mary. Salamat, sir. Adios. Ampo ni Mama Mary, Greg, ha? Bye! Pilan lang ka oras. Nagyod si Greg din eh. Mulawig na siya paingon sa Manila. Niya ang may nungdanon kayong butang o mga lihok nga angay na tong timanan. Labi ka nagyod, Jonas. Wa na nga mahan ni Hina. Wa na si Greg. Bisan wa na si Greg! Apan kinahanglan nga masundan dayon ang itabo nga girep ni mo si Yena. Kalamig sigundaan dayan ako logo si Hina, Di ba ton? Dili ka na mo iboto ko ipasabot! Ang buot na ko ipasabot nga naibaw kunuhay ko sa gibuhat nimo. Ug kulatahon ka na ko. Ako! Kulatahon ko niya! Ate lang na, Jonas! Kunuhay kulatahon ka na ko. Tungod sa gibuhat nimo ngadto ni Yena. Pero wagod! Wagod! Aw. Abi na ko tinudon kay tinudon tasab na akong mga matay tang tanan din eh. Oh! Mga matay kita. Amping lang yun ha. Kay bisan garas lang ako. Doon na gyud mamatay din eh. Hilom moy! Hilom! Pinangga ka kayo na ako. Makaako ko? Ingon ani ha? Paminaw og maayo, Jonas, kay human aning atong plano.
Sudlo na ko si Yena sa iyang kwarto. Dinhilang mo sa gawas. Inigsiyagit yun na ko. Anak kadayon mo so, Jonas. Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na, sige na. Ay na ko! Oh. Patay! Wa! Sihin na rin eh! Ay, Diyos! Kung nakalayas to, ug makasumbong og tarong nga pulis, patay si Jonas, ali! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!